Sunday Vlogs ni bahinon kanig katulo. So nakakarta naman ni sa skin day. So nakakarta naman jud me. So bahinon ko nig katulo. Bahinon na nimo. Sige. Kani sa pobre. Kani ako Kani sa simbahan. Kani sa pobre. Kani sa ako Kani sa simbahan. Kani sa pobre. Ayaw hagig bahin ha. Kani sa Nang equal gyud. simbahan. Kani sa pobre. Kani sa simbahan. Kani ako Kani sa pobre. Sa pobre ni guys ha. Kani sa ako. Timan gid niyo guys. Kani sa simbahan. Kani sa simbahan. Kani sa pobre. Kani ako Kani sa pobre. Kani ako Kani sa simbahan. Huwag ka nang parehagin pagkabahin. Ayaw idool imo. Anak na. Ana ra gyapon na. Kani sa pobre. Kani sa ako Kani sa simbahan. Inaanak na pagbahin mga bata. Kani sa pobre. Di jud kalimtang simbahan. Sa ako Kani sa simbahan. Di jud kalimtan ang simbahan na to guys. So darang karta sa iskinde. Kani sa pobre. Kani sa ako Kani sa ako Kani sa simbahan. Inaana ro na kabisik ang pagkuan guys. Dali ana nagbahin sa. Kani sa pobre. Kani ako Kani sa simbahan. Wala gyud dali agi bahin. Kani sa pobre. Kani ako Kani ako Kani sa simbahan. Kani sa pobre. Kani ako Kani sa simbahan. Kani sa pobre. Kani sa ako Kani sa simbahan. Dara na amo ang karta guys. Para sa pobre. Para sa ako. Para sa simbahan. Wala nagpili guys. Siyempre, unahon yun nagkuha ang ako Okay mo ham nang bahin. Na nimo. Kayang pobre, kay pobre man sa Sunday Vlogs. Ako ragi hapon Oy, apilon din na nimo. Okay, pobre man sa ko. Unya wala siya. Pobre man day ka puno. Ang kanay sa simbahan guys. Kanang ang panalangin ang naghatag ang Ginoo man. So ako ragi hapon Wala na bilin? Wala na. Mayor jud ka no? Mubahin-bahin pero guwan na bahin na imuhan lang gitanan.